Mga kapuso, karong buntaga ato makauban ang usa ka police official nga dili basta-basta sanglit iyang nakabot ang silver medal sa bag-uhay lang nahuman nga World Police and Fire Game 2022 nga gipahigayon sa the Netherlands. Sayron ta ang iyang nahimong kadaugan nga karon garbo na siya sa Lanao del Norte. Ato makauban si Police Lieutenant Colonel Salman Saad. Police Lieutenant Colonel Salman, mayong buntag ug welcome dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Good morning, sir. Good morning sa tanan nga paminaw sa ato ang programa karon ug maayo gyapon ang ato ang kahimtang karon. Nako, unang-una sir, congratulations sa imong kadaugan nga nakabot sa recently concluded nga World Police and Fire Game 2022. Kumusta ba ang feeling nga nakuha nimo ang silver medal sa Karate Men Black Belt 75 category? Siyempre, sir, malipayong yun no? As an athlete and representing our country, the Philippines. Kuan yun very malipayong yun sa tanan nga nung gibuhat nato ni kay para sa ato ang kababayan sa Pilipinas. Sir Salman, unsa bang parte sa kompetisyon ang dili nimo malimtan o sa imuhang lantaw unsa pod ba ang gihimo nimo nga miresulta man gayud sa maayo, which is bringing home the silver medal? Yes, sir. Ang di gyud ako makalimtan, no? Unang-una is lose weight. Kasi ang ako ang timbang from the training ko is nagsugod ko training for 3 months before the World Police and Fire Games is nasa 79. And then I want to compete the 75 below kilogram. So ang ako ang kuan gyud is makuha na ko ang ako ang weight. So from nag-travel ko from Philippines to Netherlands sa schedule namo sa July 26, 2022 ang amo ang weigh-in. Di gyud ko makakaon kung sakto tungod sa lose weight nato, no? Kuan gyud ko nga mahuman ang among weigh-in nga makupot nako ang 75 kilo. Pero gitugtan ta sa Ginoo nga na kuan gyud nato na na-reach nato ang ato ang kilo nga 75 kay sa amo ang final nga weigh-in nakuha nako ang 74 kilo. Kuan gyud sir, paningkamot nakita nato ang atong kontrol nga kuan gyud siya maayo pero gipaningkapunat na nato nga makuan gyud ta, makalaban gyud ta nga kuan wala ta nag-ingon nga mahadlok kundi na gyud tay confident to fight, no? Nga dili lang atong ngalan nga individual nato nga ngalan kundi ang atong gikupot is kaning gidalang nga ngalan is ang ato ang nasod, ang ato ang country nga Pilipinas. Siyempre, karate man gayud ang category nga imong nadaugan, Sir Salman. So, give us a little background sa imuhang martial arts life. Kanus-a ba kini nagsugod o paunsa nimo kini gimintinan? Yes, sir. Nagsugod ni since 1990. My first year in college in MSU Marawi City. Kay ang MSU Marawi City is naadiha ang MSU Karate Club kung asa ko bilong. Asa nako na ibalaan kaning karate Shotokan style. So sa tinuod lang, sir, ang ako ang height sa pag-graduate nako sa high school is 5'2". Pero nidako ko sa karate. Nahimo akong height nga nag 5'6" ko. So mo na nga na-qualified ko as a PNP. So dako kay ko nga kuan sa pagkakarate, no, kay di ako nidako sa tinuod lang. Siyempre, despite sa imong pagka-martial artist, Sir Salman, aktibong police official sab ka. Paunsa ba nimo kini ginabalanse ang work-life balance? Very simple lang, sir. Planning. Time planning lang na siya. Kasi ang atong trabaho kabalog yung ka sa ato ang sa amo ang trabaho sa kapulisan, no? Ang police is very busy kayo. Dili lang sa office, kundi sa operation, sa gawas. Kinahanglan gyud kag mag-engage sa community. Dapat nagyud kay endurance, maayo ang imong panglawas kay ang ato ang kapital is ang atong panglawas. So dapat gyud nga ang ako ang kuan gyud ani is disiplina lang. Once nga makita nako nga medyo manambok ko, mao na nga ga-train na pug ko.
So now give you time for exercise, labi na karon nga gimandatuhan ang kapulisan og BMI kaning body mass index. So nalipay ko kay di na ko ga problema sa pag-adjust ako ang body mass index kay tungod sa mauna ako ang regular nga daily gabuhaton nako sa ako ang life. Sa karon sir, inspirasyon naman gayud ka sa atong mga kapuso ingon man sa imong mga kabarong pulis. Aduna ba kay mensahe o tambag nga mahatag ngadto kanila? Yes, sir. Ang ako ang tambag sa akong mga kabaro, no? Mga kauban ako kapulisan nga pag-engage sila og sports. Kinahanglan gyud sila mag-exercise, regular ang ilahang practice, kinahanglan gyud nila ang ilahang planning sa time. Time kuan gyud na siya. Dapat nga naagyoy time nga ilaan sa sports o naay time nga ilaan gyud sa exercise kay isa na sa kumbaga vitamins. Bisan unsay i-take nimo nga vitamins, supplemental vitamins sa imong lawas kung wala kay regular exercise, dili ka panington, dili ka mo jogging, dili ka mo engage og sports, why makuha sa imong gitake nga mga vitamins. So isa na siya sa mga tips nako sa akong mga kabaro, mga kauban sa kapulisan nga just engage sports and exercise regularly. Nako, daghang kapuso gayod nato ang nakatuon karong buntaga ug na-inspire sa imong storya, Police Lieutenant Colonel Salman Saad. Daghang salamat sir sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV Amping Kanunay. Daghang salamat kayo sir, ang daghang salamat sa pag-imbita sa Home with GMA Regional TV. Maraming salamat at mabuhay po ang Pilipinas, lalong-lalo na po ang Mindanao. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV.